Mag-unsa man daw. Wala, kuan ming doa. Amigo ra ba? Silingan nami. Hantod amigo ra ba ne? Depende ra. Pero joke ra. Individually na yung mga karelasyon? Wala. Wala. Uy, naa daw ka. Na, uy. Sige sa. Ambot naman niya ya, gabulag mo daw sila. Ex. Uy, ay gilak. Dire ra. Wait lang, si Yara sa. Ikaw na yung ex. Wala iya, o ko na sila ana. No girlfriend since birth? Oh, Basig boyfriend ganahan ka. dili iya oy. Ala, bayi-bayi. Nga namang wala, hantod ron. Di ko balong diskarte oy. Lock in ko. Lock in, sige lock. Nakoy gifokusan ba usa ka goal. Nga, Basket ya ba na lock in ko kuan. sa basket, wala kay na napuntiryahang babae karong mga panahon na? Ka-chat-chat man lang. Oh, naaya. Unsa man na, kanang chat lang sana, dili lang sana mo seryosoon. Dili sa kay kuan na amiga ra. Nga namang hantod amigo-amiga raman na. Dili ra po ko ready po dia, di po siya ready. Kasi mong gipangita sa kababae. Butan nga ba respetado ba niya? Gwapa pod. Pero wala pa sa nagpangita ka ra na. Wala pa ya. Di ka ganahan mo hatag mensaya nang imo ang ka-chat karon. Amping ra always. Shout out kung Kuya Homer o Kuya Masloy sa Young Life o akong mga classmates. Salamat.